Oh no! Ay, bumot sa kagang. Ate, kabatik na ang pakurat man ka dong. Napakurat-kurat ang bungol. Murabi gwapo. Kaya dong. Unya nga sa lakaw dong. Kadainom day kagikan dong. Kita kang gada ako galon. Sino dalag balon? Oh lah. Tuba lagi na dong. Bitaw. Tagamay dong be. Oh no! Mangayo man nun. Nga mahal magkikipalit ko anay. Yahay kita. Wala day sila bagong dawat dong kanang tamis dong. Tamis bitaw ni. Wow! Aning mahal kay bag-om ning dawat. Unsa dong? Sugar gamay dong kay madungog taon oy ngit-ngit man god. Yung ko ba tamis ni ba tamis? Bag-om ning dawat tamis. Unsa naman say tambis dong ato ba man ay mong gidala? Haka ginbungulay. Oh Yung ko ba tamis ni ba tamis? Nakadungo ka bungula ka? Tamis na tamis. Aw, maayo noon dong. Aw, kadungog man lagi di ay. Nga, dagko sa ng tambis nga imong giingon dong. Kay manguha ta. Buang ginbungulay. Sakit ra kini akong tutunlan. Ingon ko ba nga tamis ni tamis? Bag-om ni siyang dawat, mao ni siyang mahal. Ah, binuang naman ang inuha dong. Naday tambis nga mabahal day dong. Nga sa akong nahibawaan, tuba ra may mabahal dong. Nah, unungin na si Gragby taon dong oy. Ate mabuang biya ka ana dong. Si Gragby ko taon. Kay si Gragby. Mao nang di ka kadungog nagpilit na nay mga tuli. Unsa dong? Mura kog siwat sili? Bang. Nah. Si Jongpyo may look-alike taon na ako dong oy. Aka nga mula ko. Sakit kini akong tutunlan si kuan mo. Di gyapon ka kadungog. Bahala ka ray, bahala ka. Bahala ka. Nah. Mula kay. Pataka na magyaw-yaw taon ni bata oy. Susurag bigi nakaingon ani gyud. Paitas mga bataan dun oy. Wa gini ilang bisyo gyud. Ana gyud bata hapit ni gito. Buta. Asa gud taong ka nga? Nung naabog taong ka diri ikaw raman usa. Ikaw rin, angon? Kuyog tangon, makal ta? Wow! Unsa buta? Sini kang pungula. Kuyog ta ba, mamakal? Nah, tarunga ko buta ha? Di ra bagi kubong. Asa ka butakal buta? Awara yun. Di ko no siya bungol. Mamakal ta ba, mamakal? Mao lagi. Nanay kay nagulag day buta kay batakal mo ka. Pinuang ini mo ha bungol. Sakit na niya akong tutunlan. Mamakal ta ba, mamakal? Kay ito'y gikasal akong ubos. Nayabag na ka buta? Sa bagod tayo, magbatakal inasal. Ay, pwede din na buta? Nahaka yun. Gikasal ba, gikasal? Minaktay yung bungulay. Bungula. Nah, nayabag naman yung taong kabuta, oy. Kinsa gud di mamatay na giasal mo ka. Nagyate yun. Ala, sige. Namatay kay giasal. Bahala ka ng bungula ka. Asa ka pre buta? Bahala ka rin ha. Mapanggaw ka rin. Nayabag kay manako magang anak kay magrang Oh no! Bahala ka yan. Paita gi pagbilyahan diyan. Wow! Aram, tadi na mo gabi. Tahan na aja ko ni. Dong. Oh, isa man. Kay toyo. Tol-tol kailan to ding dong? Wala ko kailan na dugay na ko rupyo ning barangay Basak. Oy, kailang tuding. Oh no! Guding maninon. Tuding dong ba tuding? Tuding lagi. Hag
Umpire ko lumulupyo aning barangay basa. Kuhaan ko kailang tudi. Oh no! Pagaliin mo na. Tuding dong ba, tuding. Dili, guding. Na, bungol mo siguro ka dong. Na, ako na nainoy na bungo na niyo. Matuding, magmaguding na imong gipangitawan ko'y labot ana. Oh Wa ko'y kailang tuding. Dili lagi guding dong. Tuding ba, tuding. Yati. Matuok mong katikag sa kauras ron. Unsa may plido anang guding? Umauna dong. Tuding dong. Taasam na pita na ilaha dong. Guding lagi. Unsa may apelyido ana giingon nimo guding? Unsa dong? Yati gyud pagkabungula. Oh Ang akong giingon, unsay apelyido anang imong giingong guding? Karas tutunlan ko nimo. Unsa magud taoy? Agid daw taon dong ay. Si Tuding akong gipangita ba si Tuding? Dili agid do. Ah, pagkabungula sa mo kalami mong pakon na. Gatik na ko kulo pala. Paita ni natawan ko gara. Oh no! Sulti ug tarog asa ilang Tuding ari. Mura kong siwat sili? Nah, si Jong Pyo may kalukalaik tao na ako dong oy. Na. Yati ka. Matuok ka tikag midya oras rong tuhana ka. Tawam ka. Matuok ngiti kag usa ka oras ron bungula ka. Oo, magimay. Gigi okay ra. Gege. Haka ginbungula eh. Iyong ko ba tamis ni ang tuba. Unsa dong? Mura kong siwat sili? Nah, si Jong Pyo may kalukalaik. Di ko kita. Nah, mayati. Matuok ka tikag usa ka oras ron. Unsa may apelyido